May kapahulayan diha kang Jesus. Mateo Kapitulo 11, 25-30. Anya nagampo si Jesus, Amahan, nga tag-iya sa langit ug sa yuta, gidayeg ko ikaw tungod kay ang kamatuoren nga gililong mo sa mga tawo nga giilang maalam ug may taas nga kaibalo, gipasabot mo sa mga tawo nga gamay lang ug kaalam sama sa mga bata. Amahan, salamat gayud nga mao kana ang imong kabubaton. Anya, mingon si Jesus sa mga tawo, gitugyan na kanako sa akong amahan ang tanang mga butang. Ang amahan lang ang nakaila kanako nga iyang anak. Ug ang nakaila sa amahan ako lang gayud nga iyang anak ug ang mga tawo nga buot ko nga makaila kanya. Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapoyan ug gibag-aten, ug papahulayon ko kamo. Sunod kamo ug magpatudlo kanako kay malumo ako ug mapainubsanan. Makapahulay kamo, kay ang akong pagtulunan sayon sundan, ug ang akong sugo sayon buhatan.